Mga gaw naan di service 80 para garon gaw og hinaot tadi may badlongod diri kay tungod sa una kaduha na gimin badlongan diri gipadapa may opisina nila karon gaw atong prank karon kay mo niya spray ni siya gaw spray dili ko mo at si tinud nila kay abi pa lang natay covid buang man akong gamiton gaw kani spray ra kaya kung tami diri unya kaso basi niya mga mabastusan ang mga tao diri ba po niya sila kamaro to gaw ha mag shout out ta karon ta taod gaw daghan unta kay kung na prank karon naara gimi diri nag video gaw si Godwin kay badlongon niya mi sa park pagkatulo na niya mo diri niya pag sa pagkaduha las pang badlong mi tawag opisina diha lang ka Godwin hayos buang oil hugay ba mo ni Godwin gaw arabe ano siya gaw kaniya mo tong videographer since Coco Martin since Piki Coco Martin. Part 2 gaw. Napay part 2 pohon. Huwat mo gaw. Kuan ni siya gaw kanang i-follow niyo or i-add ninyo sa Facebook gaw. Pangan niya kay Godwin de Lima. Ako ni ibutang dra ha. So karon gaw, sugod ta gaw nakita sa biktima gaw. Unya day mga gaw, kaning ko no? Kaning kon ba? Nakita na kana? Nakita na ka? Kana ba? Kanang nay yellow ba? O kanang nay mga tulo ka laki ba? No? Kani sa testingan ako. Ako dulo na biasa ka. Kuan mo kaning nag-eskwela pa, trabaho mo dre? Wala. Asa mo eskwela de? Lahog. Lahog. Doon na no. Tagalahog rasad mo. Lahog rasad. Tagalahog rasad mo. Kuan day kanang kumanto ko Mandawi ba? Pwede ro kasakay di ano kana diyang bus dia. Ito Mandawi. Namay ko ana sakyanan dira. Nari sakyanan. Kuan sa kaning nato ko ikuan ninyo kanang kamong upat ba hagdon tatong kayak ba kung okay ra ninyo. Kuan ba siya no upat ta mi ka buok. Nya karon ang tulo ni cancel man. Nya sayang kayo kay nana ko na book dito sa Bual ba nga room ni na nindot kay na room dito eh. Nya sa ubos kay mo lang kaya kanan nito sa ubos nila. Sir, si pangalan mo sir? Jilo, ikaw sir? Marzon, Jilo Marzon. Consorcio. Ha? Consorcio. Kuya awang ano, unique kayo ikaw ma'am. Cecil. Si. Pwede kayo si Jilo og si Kuan, si Marzon kay dito sa Pikas nya kita tulo sa Pikas nya magkaik ta ninyo. Ikaw kita lima magkaik ta ninyo dito. Inyo kayo, pwede kayo nga si Sir Consorcio no? Magkaikta samtang nako sa Miluyo. Magkaikta nyo niya si ma'am sa Tubangan. Ano ba? Nindot kisanan. Nindot kay kano sa man yung way klase? Wa pa may klase ro no? Sem break pa man no? Before sa klase niyo pwede ta magkuan. Magkaikta ninyo. Nindot kay dito kay ang room dito kita kay saan ba? Nindot kayo niya. Karon ang ilang ubos dito mo gid ilang kay kanan gid. Mano plano? Kita nyo 5 dito pwede ra kayo. Nam ko kuan dito nakoy gyud. Ito binoa. I don't know prank na yung video na ta camera. Ay mo sa follow niya mo dira. Kuan Hanggaw Crew. Hanggaw Crew. Isa dyan. Ma'am, kanang pwede ko mangutanan niyo ma'am. Kanang say pwede ko makasakay dia para Mandawi na. Kuan mo Mandawi? Pwede ra Mandawi. Kuan mo sir kanang trabaho mo diri. Okay ra niyo ma'am, sir kanang kamandua ba kay kuan man no kaning unsa inyo day off sir kaning weekend yung day off magdepende man depende ang day off niyo sige kanang kay unta mo ba kanang kamandua ba hagdon tatamo kanang kayak ba okay kung okay ra niyo saan ang kayak kung kamandua ba inig day off punta ninyo magkuan ta kitang tulo ninyo magkayak ta niyo ba okay ra ninyo ninot kayo kay nakuan na kuan unta ma'am kaning upat mi ka buok nya nakoy nabook na dito sa Bual nga room nindot kisanan nya ni cancel man ang tulo muto ako lang nabilin usa karon ngita og kauban og kisig na mo kayak ba kauban ako saan ang kayak wa ni cancel sila ba nya muto ngita og kauban karon pwede ra si sir ikaw kita tulo makayak tanyo dito ba Bual nindot kisanan available mo ka bro nindot kayo o si pangalan mo ma'am Ems Cardo di ma'am Cardo si sir Cardo Binso. Cardo Dalisay. Cardo Gabitay ko ma'am. Cardo Dalisay. Moto nga. Kung okay ra nyo, kitang tulom kayak ta dito. Kung asa kano sa inyong day off. Pagkayak kayo. Kuan kan kayak kun kakon mang kayak. Kuan ba kaning kuan ta. Di ko kapugong tawa. Ako kayak.
Lagi paminaw sa kaliton. Lahi di mo na. Ay, ikaw rin nila. Kasi kilamiting. Ma'am, joke na to mama. Tubig itong gamit. Nato kami mama. Ato ay kato na Souls Pipeline. Ay naman to mama. Asa ba? Kaya Souls Pipeline. Asa uy bukutang. Kana nas pipeline ba? Oh, dara nasa sa. Isa kamot Godwin. Kana ba kana. Salamat ma'am. Thank you. Maklaro ba na? Oh, kita man. Yo, what up mga gaw? Dito na naman ako sa IT Park mga gaw. Dito ako naghimo ng part 6. Andito pa ako sa IT Park mga gaw. Gumagawa ako ng part 5 sa kayak prank day mga gaw. Ngayon po, magsusugo na tayo. Siyempre mga gaw, i-share. Siyempre mga gaw, i-share niyo ang video na to para maka i-share niyo din tong video na to para gagawa kami ng part 6. Di lagi bisa kung saan lisod kay Tagalog. I-share niyo din tong video na to. I-share niyo tong video na to para may part 6 na din. 1 2 3 wala ra. I-share niyo tong pagtanaw. I-share niyo tong video na to para lisuda gid gatay. I-share niyo tong video na to para may part 6 din tayo mga gaw. I-share niyo tong video na to para may part 6. I-share niyo tong video na to mga gaw para may part 6. Gagawa tayo ng part 6 mga gaw. Ngayon, at mag-shoutout muna tayo gaw. May shoutout pa rin tayo gaw para i-share niyo din tong video na to. Ngayon po, unang shoutout mga gaw si Norman Carator from Pagadian City, gawa. Sunod po si Boy Laag TV, si Christian Balmores, Sublime 3 Stan 33-2 ug ang last gaw si Sarah Jane Makabangin. Kana ba gawa? Yun na po mga gaw, at niyo huwag kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel na to, mag-follow kayo sa Facebook page at i-on ang notification bell kay ulaw na kay San Andrigaw. Salamat mga gaw.